Kuha ko kahoy nako kaya ako ibutang sa ako ubuhan. Kaya magaling po kayo. Pag-ata ini kahoy. Ay, Ako ni pondo ko na ako kayo. Ang kahoy kay ako ni igatong. Oh. Bugata ba ali oy? Oh yes, Okay. Ayay, ayay. Naaga ko'y kabit up niyan. Wow. Haya-haya, uy. Niya mga alas-7, ha? Okay. Ayos. Sana all. Ang akong service nga motor, balag ba una? Akong gihapon alimpyuhan kay para itan-aw sa chicks at kayong motor. Nindot ba? Nindot tan-awon ba? Kaping ibitaw. Ang galing! Ang galing! Sugod ako. Kay medyo 2:00 na. Kini nga motor. Wa pa gani nagamit. Nagkahugaw na. Samot ako magamit. Pero unya, magamit kini. Limpyuhan na ako. Sundan ko ni. Di man makuha. Nagkinahanglan siguro sa tubig. Ang nga man di sa tunyo diha. Ako na suong sa tunyo nga magkuha og tubig. Naghaling man di ay ng kanahan. Magunsa ba ka na? Tunyo. Baliw ko pagkuha sa tubig, bay. Unsa man? Tubig. Oh. Oo. Sige, ako ko ang tubig. Ay, ayo ba tug tubig? Ako ni dalhon niya. Ay, mo sa akong ginagabi. Naong sa pagkasugoon nga. Ako may imong gibubuan. Pilingayo ka magtubig.